Kaon tagka galay man ta kay murag luspad man ta kinawag karne. Hala pagkaon diha kay ako mukuha og bangko kay mogawas ko kay mag-reply ko sa akong gi-post kagahapon kay ma-comment dito perti na dagana. Maudyo na ginahimo nako kada buntag mga tas basta dili ko mo duty or makauli kog sayo no mag-reply ko diha para di pud malain sila nga di na to replyan. Pagkahuman moadto ko sa akong gulayan kay magluto ko galay karon kay medyo nang luspad naman ta mga tats. Oy hindi sige tagkaw karne mga tats murag lain man ato paminaw no murag nalipong man ko unsa ba kay akong rep man mga tats naa pay mga karne sobra na tong bag-ong tuig bitaw nga nag-ihaw kog baboy. Bisag isa ka buk isda mga tats wala jud nay sulod ang akong rep no mo bitaw ang ginahinay ko nagkuot ang akong karne diha madugay na to kinaon mga tats mura na unsa tanaw ko na akong karne oh. So kanang karne na ko matas dugay-dugay na katuban ng bagong tuig. So kuhaon ko nang nasa platito kamo na ipabalon ako sa akong anak. Pagkahuman mga tats moadto tag tindahan kay mo palit tag isa ka buok kamatis mga tats bali 5 pud nga ginamos kay mo na ihalo na to dito sa galay. Dili na nako apilan og limon mga tats og bombay kay nganuman dagag sobra sa ako ang rep dito. Mo nang ako panghuaon dito kay masayang lang pud tanaw ako limon hapit na nga daot. Sa sulod sa tulo ka adlaw mga tats kun dili ko kakaon og gulay murag lain man ako pamina mga tats sa tinuod lang no ingana jud siguro nga anad na kaon og gulay kay sa uno panahon man gud nga napuyo og bukid mao jud na akong konsumo sa una. Nakahinomdum ko sa una matats nga bata pa ko no pag makakita gani kog ampalaya og talong ako din na isugba pag human og sugba mo kuha og suka butangan og asin sili kadagan mga sili sa mga bukid-bukid pagka human parisan din ako bugas mais pagkadabis sa tinuod lang matats no ang akong konsumo sa una bugas mais jud na karon nga nidlagkon ako mga anak di na manggod mangaon ang ginaingon sa kuha pag mulungag og mga bugas mais moingon din sa kuha na pa aya paglungag ang dili tinuod nga bugas katon tinuod nga bugas kay di may mangaon ana unya mo balik ta sa to trabaho mga tats mo nang naata sa gawas nagluto kay nahort ang akong butin so ang atong gamiton karon gasol sulpot ang kalayo og aso mo na ginatawag nga gasol. Siyempre mga tats dili na to nadugayon kay nganuman dahon man lang na og isa pa ato lang ang kilawon mo nang ato lang napakuratan kadiyot og kalayo. Pagka human mga tats itakang na kong kaha kay ako to pritohon tong balon sa akong mga anak. Maoro man gyapon mga tats wa man gyapon lain muluto ani kun dili ako kay ako man isa diri so ako na lang samantalahon samtang napay kalayo. Aw kini noon di jud ni malikramo ako mga anak ani mga tats samot nang giprito nya karni pa jud di jud na malikramo bisa pag isda mga tats basta pinirito ayaw lang butang gulay. Pero matingala ko mga tats basta ang palaya gani ako lutoon butangan ako itlog mukaon sila unya talong pud ako lutoon himuon ako pastel mukaon pud sila pero kuno mga dahon-dahon asa mukaon iluwa pa na si mga tubangan sa bagay lahi ang panahon sa una og karon mga tats kay nga naman katong gipanganak sa 80s og 90s mukaon jud to gulay og isa pa ang mga lamas sa una asin bitsin lang wala ni lain okay na karon silang kapanahonan mga tats dili muluto kun dili kompleto og lamas di ba kay nga naman daghan namang nanggawas karon mga ingredients sama na magic sarap namnam asa man na muluto og di kompleto unya unsa netabo sa uban nagkasakit-sakit na tan-aw na uban mga idaron diha mo ni netabo tinuod jud na mga tats dili ninyo bakak na mga tats atchop na kaon tagka galay man ta kay murag luspad man ta kinawag karne. Di ba ko magsawa ani matat kay atsok kay ni. Oy, baro ni sa mga anak. Akong gitapat kay dito ibutang. Basta ibutang sa iro sa bulunan ba. Malipat ta. Basta siya muripak.